Dapat tama sa isip at sa salita. Dapat tama, lalong-lalo na sa gawa. Dapat tama. Seguridad alang sa pag-deliver o pag-transport sa mga election paraphernalia, gihan ay nakaroon sa kapulisan, kasundaluhan o COMELEC. Apan na doon nagihapoy 22 ka mga polling centers nga way linya sa kuryente nga mo'y tutukan karong umaabot nga eleksyon aron mahatagan kinig dinalian nga solusyon. Si Nico Serino sa report. Agig pagpangandam sa nagsingabot nga eleksyon, nagtigom kaganiha ang Regional Joint Security Control Center. Gilangkuban kini sa COMELEC, Kapulisan, Armed Forces, DepEd ug ubang mga kaalyadong ahensya. Sa meeting karong adlaw, gihanay ang security o contingency plan sa pag-transport sa mga election paraphernalia. Gustong masiguro ang mga opisyales, secured ang pag-abot sa mga vote counting machines ug ubang mga kagamitan sa eleksyon. Gikan sa pag-deliver sa cargo forwarder, paghatod sa mga provincial hub ug ngadto na sa mga polling places. Expect natin na by the last week of April darating na yun doon. From there, yun ang may security plan tayo. From the hub to the polling centers. Yeah, we will make sure na ang ang atong security will be from the start nga moabot ang vote counting machines diri sa ato ang area up to the point dito sa voting centers. Sa tigom, gipresentar sab ang mga polling places sa rehiyon nga walay linya sa kuryente. Sa talaan, 22 kini ka mga eskwelahan nga nahimutang sa mga isla gikan sa probinsya sa Bohol ug Cebu. May mga existing generators ang maong eskwelahan apan gusto sila nga masiguro nga may backup niini. Kini labi na sa bag-ong kamanduan sa Supreme Court nga kinahanglan ng issuance sa voters receipt maong gilauman nga mas dugay magamit ang mga vote counting machines. Because of that provision, more time will be devoted din sa kumubotar ka. So there are possibilities nga maabtan og kangitngit, maabtan og gabi. So kinahanglang ato kining gikuan kining naagi enough illumination or naisuga. Mipasalig hinuon ang mga ahensya mangita og pamaagi aron kasolusyonan kining maong kabalaka sama sa pag-request og pondo sa backup generator. Na-existing nga generator ang ato lang inkaso lang tungod kay nakita po nato nga kining mga generators na ani mga eskwelahan dili po nga bag-o. So inkaso lang nga na mo palyar. Nico Sereno, Balitang Bisdak.